Sa ikalimang adlaw sa search and rescue operations alang sa 15 pa nga missing sa nawala nga motor bangka sa Davao Gulf, migamit na ang Coast Guard sa ilang air asset. Ani ang report ni John D. Esteban live. John D. Sara, naglaom gihapon ang Philippine Coast Guard nga maluwas ang 15 pa nga missing bisan pa nga ikalima kaadlaw na karon sa search and rescue operations. Mao kini ang fixed wing Islander 125 sa Philippine Coast Guard. Gigamit na ang maong air asset sa ikalimang adlaw sa search and rescue operations. Alang sa 15 kasakay nga namising, humanaunlod ang recreational motor bangka sa Davao Gulf niadtong Enero 18. Usa pa ang survivor. Kini nga aircraft ang daw Eye in the Sky. Mas paspas niini maskan ang halapad nga area sama sa kadagatan. Personal usab kita nga nakasabay sa operasyon. Mayo na lang kay wala nagdaot ang panahon, gawas lang sa kusog nga hangin. Sa giya sa satellite-based network, gituyok sa PCG ang Davao Gulf paingon sa ubos nga bahin sa kadagatan nga sakop sa Davao Occidental. Gibase nila kini sa direksyon sa sulog. Daan na silang nakikoordinar sa Indonesian government aron mutabang sa pagpangita kay posibleng naabot na kini sa boundary sa Indonesia. Sasakay ta sa Highlander aircraft sa Philippine Coast Guard. Mao ni ilang air asset na ginamit alang sa search and rescue operations. Karong adlaw ang ikalimang adlaw sa ilang search and rescue operations. Ang ikanagatan sakop sa Davao Occidental. Sa kanapan sa dagat, nag-resort yun ang otoridad sa pagpagkitan sa mga missing. Apan padayon ang ilahang pagtulong sa matulaong na makita sila ng Ugaling makasiplat sila og mga gidudahang butang sa kadagatan, mupaubos ang aircraft aron masiguro kung mauna ba ang mga nawala. Apan sulod sa 4 ka oras nga operasyon sa kawanangan, pulos gapnod, bangka ug balodra ang nakita. Coast Guard District Southeastern Mindanao is still on the search and the rescue phase. And this phase will continue until, because the Philippine Coast Guard is really in high hopes to rescuing, finding these passengers, all 15 of them, to be returned to their families safe. Mitabang nasab ang ubang air asset sa laing ahensya sa pagpangita o sa diha ang Philippine Air Force. With the capability ng aircraft natin is kaya din po siya na mag-zoom in. And on the other hand, ma'am, if meron po tayong makita agad, may naka-alert naman po na na rotary aircraft na ready for air evac. Nagkagamay usab ang tsansa nga maluwas ang mga missing. Wa pay klaro kung asa nga dapit sila gidagsa. Apan usa lang ang sigurado sa karon. Lig-on ang gikuptang paglaom ug pagsalig nga makauli silang buhi sa ilang tagsa-tagsang pamilya. Sara, misalup na ang adlaw pero wala pa gyapon makit-e ang mga missing. Pero sumala sa Philippine Coast Guard, magpadayon gihapon ang search and rescue operations. Sara. Okay, dagang salamat John D. Esteban.